Padayon karon ang investigasyon sa Mandaluyong Fire Department sa dakong sunog nga miigo sa usa ka residential area sa syudad kagahapon. 8 ka mga tawo ang gidala sa ospital human kini nangasamad sa pagpawong sa kayo, samtang hapit usa ka libo ka mga tawo ang nawad-an og panimalay. Matud pa ni Mandaluyong City Fire Marshal Nahum Taroza nga kapin 4,000 ka mga residente ang apektado ug nakatala sila og 6.5 milyones pesos nga danyo sa maong sunog. Ang alarma sa sunog nga dawat sa kabomberohan alas 2:30 sa hapon kagahapon ug nakontrolar alas 4:30 na sa hapon didto sa Block 32 Malawi Street, Barangay Addition Hills. Base sa inisyal nga investigasyon, faulty electrical wiring nga nagsugod sa balay sa ginganlang Jopay ang hinungdan sa maong sunog. Ang kagahipot sa dalan og kawalay fire hydrants ang nakadugang sa problema kung nganong dugay na kontrolar ang kayo.